dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your grace. Let every breath I breathe. Ini nga tututag ko mga kaigsunan. Happy Father's Day, ay! No? Happy Father's Day. Ito palakpakan itong mga papa. Salamat guys, Ginoo. Saludan ko sa mga papa, mga buutan. Saludan ko sa mga papa na naagi panglantaw sila mga anak. No? Niya, ang hilang kaning. O magiging kahimtang sa papa, ni papa mong yun, o magiging, ino na to, haligi. Mga bata, mga batanon, wala nagka-great karon, no? Wala nakapangandam sila, o dapat, o Mother's Day, dagan kayo mamanganta din eh. No? Pero Mother's Day, kinira bang papa, no? Kinira bang papa, buhaton ang tanan, matag sayo, mangahoy, lingkoy karabaw, manglaba, mga trabaho papa, no? Kanang mama, limpyor man na ito sa balay. So, ninyo tagaay kong pagtagad mo na, limtan ninyo, hilang ang buwan eh. Now, naningan kamuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam sa inyong igulungog aron sa pagpanalingog sa pulong sa Dios. Pulong sa Ginoo diha makita sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30. 11 paliho manindog kami nga kaigsunan, 28 ngadto sa 30. Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong ipas-an o papahulayon kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako o mapaunsanon sa espiritu o makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mauni ang pulong sa Dios magamputa. Amahan nga labing balaan, ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanang butang. Niining oras sa Ginoo nangayo na pudmisik mong tabang. Salamat kayo Ginoong Dios nga kining ubos nimong alagad kay mong gamiton karon nga mo'y imong tigpamaba sa imong mga pulong. Himo ako Ginoo nga manulti dili sa kong kaugalingon kundi manulti ko Ginoo pinaagi Dios sa imo Ginoo nga pagmando sa balang espiritu nining orasan. Salamat sa matag usa ka lawas karon, matag kasing-kasing karon, matag idulungog karon, maabli nining orasan. Unya makasalod sa imong pinasahig panalangin. Salamat kayo Ginoong Dios, among itugyan, among isurrender ang tanan diha nimo. Panalangini ang mata kinabuhi nga diin uli nga balipayon, muuli nga gawaston, muuli Ginoong Dios nga balon ang imong mga panalangin. Kining tanan Ginoong Dios among inasalig ginatugyan sa imong buhi nga ngalan in Jesus name. Amen. Lingkod kaigsoon. Okay, pulong sa Ginoo karon mga kaigsoonan. Dunay pipila ka mga butang, no? Akong i-share kaninyo mga kaigsoonan. Hallelujah. Okay? Dunay ingon din 5 burdens you need not carry. Lima ka mga butang mga kaigsoonan. Dunay 5 ka mga palas-unon nga dili angay nga natong dalaon. Usa ka mga butang na atong hinumduman kanunay nga kun duna gani bug-a nga imong danon ayaw gyud paghuna-huna nga kaya nimo kung ikaw ra. Dana gani mga problema sa kinabuhi, bantayi gyud kanunay nga makahimo ka ani nga maong sitwasyon sa kinabuhi sa diha nga duna kay katabang, duna kay kauban. 5 ka mga palasunon nga dili angay nga daton, dala-dalaon, dili kuno angay nga dala-dalaon. Una, ingon ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30 ingon siya nga duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Ang sikretong butang duol atos Ginoo. Amen. Daghang kay mga tao ang Cebu City karon mga kaigsunan pagka-lockdown nila, kay daghan kay mga barangay atuwa dinhi donan naman lay gitawag og mapositive sa ubang dapit layo kayo, di ba? Atong probinsya dunay nahitabo nga dunay positive, Mines, Tudela, Bagumbang, Bonifacio. Sa uban dito sa Cebu, mga barangay gyud nila dunag gyoy igo, dunag gyoy positive. Ang uban ang hila, naaman sa among group, makita nako nga ingon sila nga lisod ko ginawa karon, naanak ko sa ER. Baka ingon gyud ka nga igo gyud sila. Pero ang lamig na sitwasyon sa kinabuhi, pag ang tao igo ani, ay nga naman, makarealize ka nga dunay Dios nga nag-invite sa atong kinabuhi nga makahimo siya sa pagdala kanimo sa imong palasunon nga
mahimo siyang gaan. Usahay pag ang atong kasing-kasing na gani maigo, mao bitaw to, you are here. Ito ka healing sa atong kasing-kasing. Nung imong mamantayan, ni ay Dios nga mohimo siyang ayo karon diha sa imong kasing-kasing. No atong mamantayan, ang sikretong butang nga kining lima ka mga butang nga dili nimo angay dala-dalaon, ingon ang Dios, duol mo nako. Sa ato pa, pag muduol ka sa Ginoo, tabangan ka niya aswat. Lamia, paminahon. Aling kalimutan na magsuhol pa kag padayong, di ba? Gani kahapon adlaw nagsuhol ko anang naghapot anang itong mga kahoy nina para sa atong church. Suhol ko, pasan. Kaya ano man dili kaya. Pero si Jesus wala tay laing gibuhat, wala tay laing gihimo, mao lang ang pagsimba sa Dios, mao ray bugtong nga bayad sa atong kanang pagsimba nato sa Ginoo, mao ray bugtong nga bayad gani atong gihimo para sa Ginoo sa iyang pagluwas nato dito sa cross sa Kalbaryo. Ingon siya, doon ka mo kanamo, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon. Ngano man, abantay mo din ha. Ingon siya, malumo ako og mapaubsanon. Sa diha di ay naisangon na nato ang yugo ni Jesus, dili na kagarbuso. Amen ba? Bantay ka, lumo na ka. Dayon dili na ka magpataas kanunay. Kamao na kang muday dito sa uban. Kamao na kang musulti maay pagila siya. Na may mga tao gud nga magpa-bright lang, pero dili gyud totally bright. Kasa ba? Matod pa nila pag ang suba daw kasa, mabaw. Pero ang Bible nagsulti nini nga kung isangon na to ang yugo, mo ni mga kaigsunan nga example nis kinabuhi ni Jesus kasi Jesus ra gyud kung ang yugo mao'y imong masangon ang yugo ni Jesus, mahimo kang example kun dito sa uban. Mahimo na kang sama sa Ginoo. Sugod pa ko mga kaigsunan. Isa, sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan mo kaninyo. Tanawa ang nindot kayo mga kaigsunan kay ingon siya gaan og sayon. Kalibutan ingon nga simba ta na daghang kang gidili. Daghang kang gidili. Nagkamanigarilyo, di nagkamakabisyo. Mahadlok ay ng tao makasimba. Ilang mga anak makasimba din mahadlok sila. Pero ang mga anak nila kung ato biskuan, di sila mahadlok malubaan. Awaran ko na, di ba? Naghaan para entrance. Napakait mga tanong para sakit. 50. 50 may entrance anong laki. O bayi, huwag man na siguro. Anong bayi kay awiranan. Hulong-hulong naman na dito. May lihon na yun. Tanaw, ulong-ulong kayo ba? Bilar pa ka. Bayi kini mga bayi. Bilar pa, hangyoon pa ka dito. Uyong-ulong. Ya, kini pong bayi kayo. Dali po kayo. Tanaw, gansing yun ka perminti kung ato ka dito sa diswan. Pero sa Ginoo mahadlok ta kung ang atong anak, babae, lalaki, musimba, gani, ayaw diya kadili na, parehas na itong relihiyon. Usap din yung relihiyon diya. Hindi kasagaran ba, itong una-unaon nga, mas malipay ta kung ang atong anak, muatos Ginoo, ano man kay sayon o gaan ang yugo nga iyang ipapasanin mo. Dili yun magkalisod-lisod ang tao. Dili yun magkapuliki ang tao sa diha nga naasir Ginoo. Dili dali mo give up, dili dali mo atras, dili dali mangluod. Napoy mga tao ra ba kay ganahan kay maminaw anang luod. Napoy mga tao nitong luuran. Pero dili na siya mo atong punto karon mga kaigsunan. Number 1, ingon sa anxiety. Anxiety o kabalaka. Usahay mo ni ang kasagaran nga ginala-dala karon makakita nimog news, makakita kag report sa DOH, makakita gani ka grabe karon ang sitwasyon mga kaigsunan. Dili ko kayo fokusan niya, di ko kayo fokusan niya. Focus ko anang peace up. Aning sitwasyon nato karon, ang yawa grabe kayo og mga trick. Grabe kayo siya pamaagi. Grabe siya pamaagi. Ano man, nagamat siya una iyang gigamat TikTok. Sa TikTok, grabe naghanap nga buang ang TikTok. Wala po na ilhon, bisan pag professional ka, bisan pag abogado ka, bisan gani o comparative to sa buhol. Daghan kayong magkamang-kamang mga makabugo ng TikTok. Makabugo, nagkamang-kamang siya, kuhit-kuhit siya itong bangko, niya, maabot raman di ay, pwede raman di ay kaswato itong bangko, yan po, naghuhian na yan itong yung gikuhit, yan di aswat ang bangko, din yan gikuhan po itong kuhit, then utron po sa kamang anak, makabugo ng TikTok. Makabugo, tanaman ako ninyo ng TikTok, makabugo. Sayaw ka, bisa di kayo kakabalo mo sayaw ka, teng. Train na sayawa, nga ma-enjoy mo ang word, ang kalimutan,
pero pamakangin na siya nga malipat ka. Tanawan ko pag Ginoo. Wala ni pastor, di mo ganahan mo like. Wala ni pastor sa YouTube, di mo ganahan mo tanaw. Ano man? Sumo kayo. Sige ka kita ng pastor mo. Mugad ko na yung nilso. Yung TikTok, kanahan. Hantod mahuman. Di ba? Karoon na po, ang babae, o ang lalaki, himoong bayi. Wagin ko ni sundog mga kaigsunan. Wagin ko ni sundog. Ano? Huwag mo sundog ko. Pinti ka mong tanan yun. Ngayon, tanawa mo pastor, nausap na yun. Ninglubat yun, kinugayan. Ikaw, sa peace up mga kaigsunan, kining nagwaya, ibutang ni nila ito sa pagkababae. O niya, babae version ka. Ang word piting lipay. Nani, karon grabe na. Linya na ang satanic ron na church. Naghimo na si wa manggutak kabantay. Nga kining rainbow mga kaigsunan, rainbow nga church. Na ay mga pastor. Na ay pastor sila sa mga gay. Sa LGBT. Nasa ni pastor. Yung wala nang kabalo, nga kana karon palipat-lipat na nga sa kinabuhi mga kaigsunan para mukuyog ta. Mujump ta ani nga word. Nya wa ka kabantay na kuhaan na kang identity sa imong naong. Bantayi mga kaigsunan, ayaw mo palipat. So sa atong sitwasyon sa atong kinabuhi, kinahanglan mahimo kang wise, mahimo kang bright, mahimo kang dili dali malingla o malimpungan sa yawa. Balik ko aning anxiety nga word. Sa atong kinabuhi, pag ang tao gani doon na siya mga problema, depende man gud sa tinanawan sa tao, no? Kaya ang tao man gud ma-arrange nimo pag unsa imong tinanawan. Unsa mo makita nga modern sa kalibutan, gusto kang mo sa tawagan ng kanama, gusto kang mo level mo. Pero mao ni ang problema nga kasagaran. Pag ang uso sa kalibutan sakyan sa tao, pero ang tao gani maigo aning anxiety o kabalaka mga kaigsunan, magsigira na nimo kuyog-kuyog. Unya usa na siya sa mga butang ingon ang Bible, Salmo 68:19, mo ni pulong sa Dios. Dalaygon ang Ginoo nga sa adlaw-adlaw nagpas-an sa atong mga palas-unon o nagluwas kanato. Tanawa ra gud ha. Unsa yung gingon mga kaigsunan? Adlaw nagpas-an sa atong mga palasunon. Dili diay ka angay mahadlok, dili diay ka angay mabalaka tungod kay ang atong Ginoo. Amen. Kada adlaw nagpas-an sa atong mga palasunon, nagluwas pagyud nimo. So atong mahibaluan, atong mabantayan sa atong journey, aning word mga kaigsunan, aning danlog ng kalibutan na ay Dios. Na ay Dios nga nagpas-an kada adlaw. Usahay man gawin ka, asa na ka ko padulungan usa na kaya kong buhaton na ni karon. Human aning COVID, lockdown na po, 27 lockdown daw. Design na po, tinuod ka na ma'am? Tinuod ka na? Dili tinuod no? Storya ginawa na tao. Pag-lockdown ko nung design na, 27, nagto ko na sa pizza dos na to. Kung sumay lockdown na sa kanang pista, pastor. Mag-lockdown day kinay pista sa puntod. Siguro mansabay ba na? Ikaw, ay nagsimba. Simba dyan karon ma'am. Salamat sa Ginoo. Makakuha ko ng impormasyon kay ganing. Salamat sa Ginoo. Okay. Daw sa'yo mabalata ta, mahadlok ta. Dito sa Cebu, mga tao naghilak. Ingon ito ka mga kauban dito sa grupo. Pastor, please, pastor, tabangin mi ka po, pastor. Ay, pinting ampong pastor ko. Natong gahilo ko kung gana. Cebu to. Ginuha na ko kagamot kay Bisay na lang usara. Cebu man, ginuha na ko. Layo man. Bitaw, ang mga tao, nangahadlok sila. Usahay mahadlok magod. Ang imagination na ito magod mga kaigsunan, usahay labaw sa kaya maguna ba? Huwag ba mahita mo ang problema, nagaman ka problema. Maulit ka balakang mga kaigsunan. Pero ingon si Jesus, ingon ang Salmo, ingon sa Kanis na David mga kaigsunan, ingon sa ayaw kahadlok. Dalaygon ang Ginoo kay kada adlaw nagpasan sa atong mga palasunon. Pag naadi kay palasunon, Lord, salamat na nagpasan ko ka. Yaya kay nimo. Yaya kay ka. Kada adlaw, nakay anxiety, nakay kabalakan, ipasanas nimo. Ipasanas nimo. Una nga, usahay mo ni mga dili angayan, na mo ni daladalaon. Ayaw dami andi. Tigulang ka. Tigulang ka. Wala kay bugas, balakang siya. Nag-aana ka kwarta, uy. Ikaduha, failure sa kinabuhi mga kaigsunan. Ingon siya, kapakyasan Juan Kapitulo 18, versikulo 25. Sige sonte, sa laing bahin, ingon siya, nagtindog gihapon si Pedro dool sa kalayo. Busa ang uban ningon kaniya, dili ba usa ka man sa mga tinunan
ining tawhana, apan nilimod si Pedro. Dili uy, sa iyang kinabuhi, failure to nga sitwasyon. Yan naman, ingon siya, over my dead body. Ginoo, na mga tao mudapok nimo, na mga tao mupatay nimo, muagi pa na sila nako. Isok kay Pedro. Basta na ako, Ginoo, tutudlok na ako. Ay kadlok, musalig di ka tao. Palyang din. Kung musalig di ka tao sa pagkit sa tawanan. Mga politiko sa una, nagsalig sila. Naay-eleksyon, ato rin sila itong mga tao nga hari-hari sa misok. Napakadapan, apilon dayon sila. Tanawa, di mamimigo na. Di ba? Manglimo din. Gili yun. Di anay man mo, di ako kung amigo. Deny dayon. Deny dayon. Ano man? Kay mahandlok. Ay, involved ka. Amigo mo. Nag-picture mo. Wala picture. Itres dayon itong mga sitwasyon na asa ka. Pero si Pedro, kauman ni Jesus, disciple ni Jesus. Kuyog sila. Si Pedro, nakakita yung mga milagro na ito sa Ginoo. Sa Ginoo, pampak yun ka. Basta na ako. Kamatay kita. Ingon na yung Ginoo. Ay, nadiatro. Di pa matugtugaw ng manok. Ilimod na ko nimo. Buton ka. Di ba? Oo! Nandito yung promise mo. Kabalaka, kabahala na. Ay, yung salig ka na. Ay, yung salig ka na. Madakpan ka. Nabi mga tao na madakpan. Nandito yung dalag mga career o mga drugs. Dalag mga drugs. Ay, bulis na ito. Dito, ay mga tao nga na. Ay, kabalaka, kabahala nimo. Kontrol ako dito tanan. Agoy, di kadakpan nimo. May mo, ingon ako bigsugo na niya. Dili mo ikaw na. Ay, yung kumpiyansa. But failures, mga kaigsunan, wala nang nagpasabot na final na. Amen ba? Kung na failure sa itong kinabuhi, dili final sa itong ingon siya dito. Paglimot ni Pedro, tanawa, sense of failure can be great burden. Usahin kay ngunta nga, ang pagbati sa kapakyasan mahimong bukat na palason. Usahin ko, magsige ka guna-huna, doon na siguro failure sa kinabuhi. But ingon siya din But, ingon siya din siya, with Jesus, failure is never final. Ingon siya, para ni Jesus, ang kapakyasan, dili mao'y katapusan. Amin ba? Amen. Ignay mong katapan. Ang failure, dili na katapusan. Di ka na katapusan. Ayaw pag-bright-bright. Ayaw pag-dasig-dasig sa imong kaugalingon. Mahimot ang dasig aning kalibutan na kananaang yun na tinuod sa Ginoo. Dili kay tamas baba. Marami mga tao na binabihan na siga kay manulti, pero pag-application sa kinabuhi, in realidad sa kinabuhi, pagkabot sa problema, nawa, backslide. Naman, pag nakakit kwarta, yung muna naon, makayo na po, dapat na po kayo ni, wala po kinanglang pastor. Ayoy, ka ng pastor, kinanglangan doon na ni mo. Kaya nga naman, muna yung ampo. Ay masipyat ka, inihap pa ni mo kwarta na yung pastor, nag-ampo. Lord, panalanginin siya, tabangin siya, dahil sa wisdom, Ginoo. Adi ka malimot o na yung kwarta. Usahay ka yung pastor, kahimuo mo na yung dautan. Dagang kwarta na gani sila, himuo na yung pastor dautan. Dili na mao. Kinahanglan ang pilyo na ito mag-reason, dili na ito idamay yung pastor. Nabi mga tao bitang mandamay yung pastor. Pilyo nila, idamay sa pastor, dili tinggan. Imuha ng pilyo, ayaw iapin si pastor. Imuha ng pilyo. Diba? Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Hindi ko niyo maapin. Usahay man sa itong sitwasyon sa itong kinabuhi. Kini ako ang realidad. Gusto na ako nga makita ninyo ang future ba sunod sa itong kinabuhi. Na doon na tayo mga kapakyasan. Doon na tayo pagiging. Dili man ta perfect. Pero dili ko ta pwede ngayon. Kung saan ang gitawag ako ni Pastor? Perfect ka. Pero dili ta perfect na musulti nga perfect na. Pero sa mata sa Dios, akong giwala itong ngayong Domingo, sa tinanawan sa Ginoo, pwede kang gimong perfect sa Ginoo. Ano man, si Noe sa diyan, nakitaan si Noe sa Ginoo, nahimo sa perfect atong nahingarasyon. Gigamit sa Ginoo. Ikaw po. Gamiton po kas Ginoo karon. Makitaan po kas Ginoo nga perfect ka, gamiton po kas Ginoo. Ina na sa. Lisod ba ni Ginoo? Kung with God natin siya lipas. Dili lisod oy. Dili lisod. Lisod lang natong musulti nga perfect ko. Kay kabalo ka nga sa imong kinabuhi. Dali ra ta ko. Dali ra ko ta maluod. Di ba? Paano ko ta? Lisod oy, perfect na to. Natural. Kay kabalo kasi mo galingon. Pag kay bugas mabalaka dayon ta. Pag way sudan mabalaka dayon ta. Pag way kwarta, asa mo tali ka? Away na yun, di ba? Away na yun. Dapat binagang sulban, ay binagang solusyon. Usahay ang failure. Si Pedro, tanawa naman, si Pedro mga kaigsunan. Na-failure si Pedro, ingon siya, hindi ko ba na? Kailangan na. Pero sa pagkakabanan ni Jesus, kisa ipakita, si Pedro. Di ba? Usahay mo ngayon na sa sitwasyon sa kinabot. Si Pedro Igsoon, kuyong to kanunay sa Ginoo. No? Dili sa bagay nga, ingon si Jesus, nga ang failure, never final. Dili na siya katapusan or final na siya kinabuhi. Ang failure, pamaagin para makakataon ka gumuhabit sa Ginoo. Kailangan tama. Ay, naman Ginoo. Final na rin. Okay, gatulo. Injustice. Ay mga tao,
Injustice kayo. Di ba? Panalanginan sila, kita ko lang. Justice, bigyan ako. Kita kayo na ito simba. Sige nung, tanaw sa tubita ka. Kamay kita porta. Sila may simba-simba na gagay. Guwapo kayo mga sakyanan. Di ba? Kita bike rack. Kamantay mo na. Injustice tayo. Pero dili ni Mao. Ano yung injustice? Si Juan, Kapitulo 18, siguro kay Diribi. Mga isan, kung sa Nicolas, si Pilato, o nangutana kanila, kung sa may inyong sumbong, batok ni nitong hana. Kini mga kiksa na nag-iskot, yung ito ni Barabas. Ni Barabas ng Jesus. Kamantay mo ito? Katong Passion of the Christ. Maakot kignawong si Barabas. Si Jesus, lumo kayo. Barabas katawa. Pagawson ko. Kriminal kawatan, ipagawas. Di ba injustice? May justice ana. May justice ana ron, be. Nasiyaw ay sala, si Barabas, klaro kay nangawat, klaro kay napriso. Muna ibaylo. Kabantay mo ana? Oh. Imagine na pa bayo. Ingon din ingon na pulos kina na may justice ana. Si Pilato, usaka, gobernador. Okay. Ingon sa sumisumong ninyo. Si Pilato na mga sumi mga tawanan. Drag siguro ni mga tawanan. Makasulti ka. Nga naman, katong tawanan, siya mismo, siya nakita na doon sa iyo. Diba? Di ba injustice? Pero sa sumisumong ninyo, nilibato, nilimutin tawanan. Umutana siya na ito sa tao. Isa may pagawas niyo. Injustice, mga kaigsunan. Nga naman, the word at ito na trabaho, mga kaigsunan, nag-express to asun sina? Nag-express to sa itong lives, mga kaigsunan. Ha? Nag-express to sa itong kinabuhi. Si Barabas, okay, inata. Sabihin na sila kay oras manirilo. Okay. Si Barabas, nag-express to, mga kaigsunan, naghimo to nga sa ato to nga sitwasyon, sa atong kinabuhi. Nga naman, kaya ang atong kinabuhi ang kalimutan na dili perfect, makasasala. Amen ba? Injustice na word, nga dili pwede nga magpabilin ka magdaladala ani. Why justice ning kinakalimutan na? Nga naman, sila nakadawat usap, ako wala. Pero dili na mao nga sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, kining sitwasyon na nagsulti ni mga kaigsunan nga katong pagka makasasala ni Barabas, mautoy reflection sa atong pagka makasasala na tao. Amen ba? Okay. Atong i-view gamay, maot kay siya now, makasasala siya, kriminal siya, dautan siya, si Jesus way sala, mao'y ilang ipapatay, mao'y ilang ipalansang sa cross. Di ba wala justice? Amen. Pero tungod kay atong masabtan, nga luyo di atong kinabuhi, katong tawhana di ay naghulakway ito sa atong matag-usa ka kinabuhi. Dili kay ka pwede, nung tudlo ka sa imong isig katao, wa yun ay kaluwasan. Dongdong ko atong last Sunday, kay anak ko itong tag-iya sa balay dito. Ako siya gina. Brad! Sugod ka na mahimong tag-igsoon ka rin. Yang asawa ko nung piting katawa, sunod mahimong may igsoon, kaya nidawat sa skin. Di lang ta magbater o sa iyang kinabuhi o sa iyang kahimtang, atong tag-awan, nga si Jesus di ay, nahimong nagpakamatay na, lupad ito sa cross, pinaagi ni Barabas. Ano man, sama to nato. Sama to nato kadagway. Usahay, atong hunaon-naon, ay naman tawag ilis ko. Pero atong tanawon, atong kasing-kasing, doon na ni mga lamang, na di mga buling, na di mga mansa. Pero sa diha, naakas Ginoong, pwede ni himuong pure sa Diyos. Ikaw pa, mauni ang hinungdan, kining sala. Kining sala, mauni ang dili nato kanunay danon. Sipyat kakas pilyor kakas ayaw nagbalik-baliki. Ayaw himuang Juan Kapitulo 1, versikulo 9, nga mahimo nimong basurahan. Di ba? Kristohanon, paminaw. Usahay, sa kinabuhi sa Kristohanon, kining sin, kining sala, dili kayo nato ma-identify. Nga kining sala, mabaylo na gani nimo ang imong trabaho para sa Ginoo is sin. Sala na. Naay mga tao, nga pag naay hunas, naay mayong kaligo, asam dapit, mangadto, birthday invitation, wedding invitation, Domingo matunong, sabtan na ko sa Ginoo ni, isimbar ng Ginoo. Na dili sin. Sala na. Okay? Dami ni mga sitwasyon sa kinabuhi mga Kristiyanan. Gawas kon, gikinahanglan yun, trabaho yun ni mo, madili yun ka makasimba tungkol kay naang yun kay trabaho, kinahanglan mo, duty. Sama nilang sir. Ma'am, naang yun sila trabaho, duty yun sila, dili pwede. Mawala po sila. Masumpag yung mag-ingon itong pastor na mo, ma'am, ingon itong pastor na mo, simpa yun mo. Sige, karoon na kataman sir. Karoon na kataman. Ipahilo din yan mo. Dili, masabtan ka, naapay may lain pamaagi. Di ba?
Pero, wato kay lang punon ba? Unas pa ron, pastor, wag may bugas, manginas ko. Ayun, ingnan mo wag kay bugas, kaya namin bugas talaga na. Ako na po kamuntanan ng mga minuto, pastor, wag may bugas yun. Di ko ni maigo ninyo. Kung sa'yo yung inanak dito. Pero, ang mga sabta ni sin ang tanan ng mga ikwal gani ka na pang makahatag ka. Basawa na to, Juan Kapitulo 18, versículo 40. Sila misinggit, mao ni ang tubag mga kaigsunan. Sila misinggit pagtubag. Dili siya si Barabas may among gusto. Si Barabas usab katulisan. Ang gusto sa mga tao nga naa dito sa templo nga katong sala mga kaigsunan, usahay minong ka katong sala di ay mo to'y gibayran ni Jesus. Mo to'y gibayran ni Jesus. Gusto sa mga tao nga si Barabas ang ipagawas. Pero ang gusto ni Jesus, sige. Kaya nga naman, expression ni na ipakita na ko na ang akong kinabuhi mauni ang bayan, bukti, ransang sa mga tao ng kasasala. Ikaw na. Amen. Hallelujah. Amen. Ikaw na. Ayaw pagsulti sa uban kung negatibong utang. Dili ni maluwas. Kautan siya ng tao. Makasasalan siya ng tao. Dili na ito ikundin. Usahin ang sala sa tao kanang utang tao tao. Sayong gani iyang buhat, ato na yung ikundin. Mao gani iyang kinabuhi. Sayo, kanang tinanawan sa Dios, gaan ang yug na iyang ipapaskan. Dapat ikan kung sugod ining mga oras magsugod na kang paglantaw kato mga tao na pubuyon kaayo, sultihin. Domdom ko kani ato, doon tao din nga magputon kayo. Himuon nilang nimong nabay parente din. Sulti ganito, ni ganit, dinimas man ron, minimong man ron. Katong nga tao, ilado gito din sa mga pamaligya itong pulon, dili makapaligya, diretso, kay magsigig istorya gito po. Isda ipalit na lata, baho na lang, asino na lang, o na yun mo kasi ito yung kaubang istorya. Di kayo magkukang, kintaan ako. Pagkakapit na po sa Ginoo, ingon na yun ang Bible School, kinahanglan, doon na mo'y buhaton, doon na mo'y every Wednesday, doon na evangelism, kung mga kauban, kung mga maayo kay manunti, di ko kuyog na ko, ako ra, nakitaan ako itong na tao, kitaan ako. Ingon sila, ikaw, tatay, sagaw! Inuman, kundi isa ko mo inuman ha. Ni ako kay magwali ko, magsangyaw ko pulong sa Ginoo niya, kay di pa, matakabalo lagi mo sangyaw. Ni ako dire, kay magsangyaw ko pulong sa Ginoo. Sulti lang ni hagaw, kay minaw ni. Pagkaupa mga kaigsunan, ay doon na hinahita ko. Yan naman. Human ko misulti itong tawanan. Tutong kayo. Kung sa istoryahin ko, istoryahin. Tagahan din sa pangutana. Ikaw di kumutubang rin yung pangutana. Kining ako, ang gusto. Dalam ko kayo, luwas, impirno, anak. Pagka-sunod Domingo, ning simba. Tinghala sila tanan. Naadin ning simba. Ning simba dili. Kasi mimo. Pilado kayo. Si mimo. Ning simba sa ngalan sa Ginoo. Yan naman, wata ng lantaw. Tuo ka na ko ni. Mga tao na, di na mo tuo. Kanay mo silingan ko. Kanay mo silingan ko balang gulo kahit tuo ka nga di na maluwas. Luwas oras Ginoo, di mo hila ka. Sa mo ang dapit mga kaigsunan sa diha nga nakakapig ko sa Ginoo. Yung na ng pastor. Pastor, ako'y wali din eh. So, dili pwede, brad. Dili pwede, brad. May buskol kagikan. Dili pwede, brad. Ikaw, pastor, ako giwali. Pastor, pwede ulaw kayo. Hindi ko maulaw. Balik mo ko ulaw. Ako lagi wali, pastor. Ang mga tao, tingala mo ng gidumo mga tao. Gusto mo mga tawahan na. Di pa mulang tao na ako. Sige, wali. Kami gusto Ginoo. Ingon na sila. Pag umana ko wali, brad, di mo to, maluwas ka. Naman, maglug-lug-lug kag manok. Magsige ka akin din eh. Magsige kag panabong. At bang digit sa simbahan. Pero salamat sa Ginoo, gracias sa Ginoo. Kining sin mga kaigsunan, di pa kamatay sa Dios. Ayaw ka na kanunay. Ayaw himuan. Bugat sa imong lawas. Bugat sa imong kinabuhi ang pagdaladalag sa sala. On the cross, dito sa cross, mga kaigsunan, si Jesus nga, inosente, maoy na namatay o nagpalansang alam ka na to nga makasasala nga nahimong gawas mo. Men, pinaagi sa atong mga sala sa Jesus nagpakamatay, nagpalansang, kinahigog ba sa mo? Umuni rason, guilty. Nung dumi mga kaigsunan, hapit ako muman, kining guilt mga kaigsunan, konsensya. Nag-hisgot ni mga kaigsunan, nag-expressan, ako lang ipaspason. Nag-expressan ni mga kaigsunan, 1 Samuel 24:5. Singon, apan human kini, mabuhat ni David, nagbasol siya. Nung dumi, nag-hisgot ni mahitungod ni Saul o ni David. Kinsa si Saul? Usa ka hari. Kinsa si hari Saul sa kinabuhi ni David. Usa siya sa tao nga nagsigig gugod-gugod. Abi ninyo mga kaigsunan, kini nga sitwasyon sa kinabuhi, nagbasol si David. Ganuman, pwede na niyang patyon. Pwede niyang patyon ato nga sitwasyon. Pero lahi ang sitwasyon sa kinabuhi mga kaigsunan. Ganuman si David, tunay Dios.
Doon na siya Ginoo nga nahadlok siya nga makasala siya batok ato maong hari. Ingon din siya. Sa diha, gigugod siya. Katubang pagising niya, pagputol niya, pagkuha niya gamay sa nina, sa sinsit. Tulog ang hari, gigikapoy ginugod ni David. Nakatulog. Pero ang nakonsensya, vice versa di ay si David nagbasol. Pero ang tinuod di ay nga nakonsensya, si Saul. Nga naman, kaya kini nga sitwasyon mga kaigsuonan. Nakonsensya si David sa pagputol sa sinsit sa sanina ni Haring Saul. Ano ha? Si Haring Saul mao ang tinuod nga nag-guilty, gipabati siya sa Ginoo o nakonsensya siya kaayo. Nga naman, katong sitwasyon na nga nagisi ni David, muni panalitan, muni iyang kuko, no? Iyang isamaran. Natulong siya kung o gipatay siya ni David, patay na. Pero tungod kay si David, hindi siya dili ko gusto nga matatouch na ko ang alagad sa Ginoo. Ang anwet, ang tao ganit sa Dios ayaw di ganit. Kay hilabtan ganit ni mo na kung sinsa gigahan, hantod sa imong kinabuhi. Mauni nga sitwasyon, 5 ka mga butang ayaw tuguti nga mahimo ni mong daladalahon. Number 1, anxiety. Number 2, failure. Number 3, injustice. Number 4, sin. Number 5, ining 5 ka mga butang, ayaw ni kanunay dada. Kay bugat o kapoy ni nga imong daladalahon. Ganun yung person. Ganun isulti ni ako. Ganun ako ni i-share karon tungod kay mauni ang sitwasyon sa atong world. Mauni ang sitwasyon sa atong Ginoo. In realidad, mga kaigsuonan, mga higala, realidad karon, doon natin giatubang. Kabalo ko nga mga tao nga naa sa Ginoo layo kaayo aning word and sign. Nga naman, naa kay Dios. Hallelujah. Hallelujah. Ang atong Dios, mga kaigsuonan, Dios nga milagroso, Dios nga gamhanan. Doon ay mga butang nga dili kaya natong himuon. Unang-una, doon ay mga butang nga dili nato kaya usbon. Atong kinabuhi. Pero kaya ning usbon sa Dios. Kaya ning bag-uhon sa Dios. Kaya ning usabon sa Ginoo. Bisan pagkapila ka maligid, bisan pagkapila ka madakma, bisan pagkapila ka makasada, ang kamot sa Ginoo kanunay ng andam nga mudawat nimo, mopabarog nimo, mopatindog nimo. Bangon. Dili ang failure, mo'y katapusan. Ang failure sa tao, dili mo'y katapusan ng sama. Failure ka gahapon, failure ka katungiyaging adlaw, ayaw pagkapabiling failure. Ingon ang Dios, dool ka mo kanako kamuntanan ng kapuyan ng ibugatan. Sangon ninyo ang uyugo, gaan, sayon. Sa itong ginabuhi, muni, ang sikretong butang. Gingnata sa Dios, isangon ang iyugos Ginoo. Mahimo kang malipayon, gikan nining orasa, gikan nining adlaw. Hallelujah, kamahanan ka. Milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo. Thank you, Lord. Walay sama ka nimo. Ka, milagroso ka nga Dios, walay sama ka nimo. Doon na ba kayo kapakyasan? Doon na ba kayo mga injustice sa imong kinabuhi? Doon na ba kayo sala? Doon na ba kayo guilty? Igsuon ining orasa. Ang Diyos nagtanyag, dangog na tos Ginoo. Ang Diyos nagtanyag, isang mo niyang yuko. Lumo siya, gaan siya, mapainubon siya. Unya, mauni ang tuyo ug tumong sa Ginoo. Nganong nagpakamatay siya dito sa cross para mapakita ang dako nga gugma sa Dios
diya sa imong ginabuhi. Hallelujah. Gapo. Amahan na mo kalamig balaan, ikaw ang Diyos na niya karon sa mong taliwanan. Salamat Lord na ikaw ang Diyos nag-ayo na mo. Nag-ayo sa among pisikal na lawas, nag-ayo po sa among espiritu ng lawas. Salamat kayo Ginoong Diyos na nagsalod ni karon sa imong mga panalangin. Salamat Ginoong Diyos na kining lima ka mga butang na dili na mo ni angayan ka among daladalaon kada adlaw. Dili na mo ni angayan ka among pasanon kada adlaw. Kaya nagkahibalo ni Ginoong Diyos na ikaw na Ginoo nga nagsulti sa Salmo 68:19 nga kada adlaw imong gipas-an ang among mga kamalaka. Salamat Lord, ang tanan namo Ginoo nga kinabuhi, bisan pa Lord ang among mga needs, ang among Ginoong Dios nga mga panginahanglanon ang kada adlaw, pagkaon man sa among lawas man o bisan unsa nga aspeto sa among kinabuhi Ginoo, ikaw nga Dios nga nag-prepare o nagprepara ni ining tanan. Dalaygon ikaw nining orasa, dalaygon ka sa walay katapusan, amahan ang mga langit nun ingon nga imong anagan. Akong i-pronounce karon Ginoong Dios ang kadagaya, ang panalangin mag-aabot ngadto sa matag usa nga niang karon ini nga dapit. Lord, mabata man, mamatanon man, mababae lalaki ngadto sa labing hamtong ini nga kabuntagon, magkasalod makadawat sa imong panalangin. Spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing, kini mag-aabot ngadto sa matag usa Lord in Jesus name. Dawala karon ang panalangin sa Ginoo, ang panalangin sa Dios karon mo-present mo surrounds Lord, ang panalangin sa Dios mo-overflow, mo-overtake ngadto sa matag usa. Ginoong Dios, among i-surrender ang tanan, among kinabuhi, among itugyan di lamang sa kamalaan sa imong ngalan, ang imong ngalan mao'y matuloy kada adlaw. Uban ni Ginoong Dios, samtang kami magapamahuli karon ngadto sa mga temporary nga balay, panalangin ang among mga sakyanan, ang among mga motor o bisan unsa nga sakyanan karon nga pagkasakyan sa matag usa ka mga pamilya sa Ginoo. Lord, ikaw magapanalangin kanimo Ginoong Dios ang ginatugyan, kanimo ang ihalal sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, tanan mo ingon. Amen. God bless you.